Mga mayong hapon mga kaparintots na napunta ni balik na punta diri sa atong igsuon nga nasunugan katong sa November 1 bitaw itong nasunog lang balay. Mao na ang sitwasyon karon. Gihinay-hinayan na naglimpyo kay ilang hinay-hinay pugtukod hinay-hinay. Tungod kay naaman ta na may atong mga kaigsuonan na nagpadala pud para hinabang diri. Na ako karon rin ibalik. Og salamat di ay sa nagpadala. Og hinabang si Itik Farming Davao. Salamat dol sa imong 700 nga gipadala. Og sa akong igagaw nga nagpadala 500 nga dili mo komisyon. No? Salamat gaw. Salamat kayo. Salamat. Og ako usab pasalamatan ang grupo sa Sulong Tulong nga napadayon sila nga naningkamot pod nga makahatag og gamay hinagmayng tabang rin. Salamat sa inyo idol, LMTV, Aika TV, Ramil sa apelido o si Real Makoy o si Udokhang Api. Salamat sa inyo idol. Saludo ako sa inyo sa inyong pagpaningkamot nga bisag sa ginagmay padayon mo nga nihatag og ginagmay hinabang sa atong igsuon nga nasunugan. Kay ako nang giingon niya sa una dili lalim ang masunugan. Mao nang kinahanglan gyud ta magtinabangay balag sa ginagmay nga kuan lang makatabang ta sa atong igsuon nga nasunugan. O karon labi na sa itong unang nagpadala nga akong nanhatag sa ila daghang gyud salamat kay di man mo mapabanggit sa inyong pangalan. Ang karon si Itik Farming Davao, salamat sa imong 700 ug sa akong iagaw 500 nga di magpakuan sa iyong pangalan. Daghan kayong salamat. Ang Ginoo ray kamamubalos sa inyo sa inyong kinasingkasing nga hinabang para sa kung igsuon nga nasunugan. So mo ni siya mga kan. Wala pa sila kabangon pero sa hinay-hinay makabangon ron kay daghan po mga atong mga kaigsuonan nga naningkamot nga kahatag og ginagmay tabang sa ila. O, ang inyong ipadala mga idol ako nanihatag sa iya kay 500 sa akong iagaw nga magpabanggit sa inyong pangalan o sa Itik Farming TV 700 1 to tanan ako ning hatag kay kini gamay ra ni pero dako na kayong tabang para sa atong igsuon nga nasunugan kung kay nanginahanglan po sila na bisan hinay-hinay makabangon. Okay. Salamat sa mga tabang sa kuha, sa mga sponsor, labi na sa naghatag o ginagmay tabang nga wala magpabanggit sa ilang pangalan. Salamat kayo ang Ginoo ray magbayad pohon sa inyo ha. Og sa Itik nga Itik Farming Davao. Itik Farming Davao, salamat kay dako sir ma'am sa inyong hinabang. Salamat kayo nga og dako, magpasalamat og dako nga bisan sa ginagmay matigo pa rin antod nga makabangon, makabuo sa akong himuon nga gamayng balay. Daghang salamat ma'am, sir. Moro to.